very material ang boto ni Bato. Very material. Akong i-explain ha, kinahanglan og 13 votes. O wala si Bato dili kakuhag 13 votes. Pero ito nga mas Bato, sumanang very material ang iyang boto. So, lipay ang katong mga dumadapig sa mga Duterte. Ba't katong dili dumadapig sa Duterte, suko sa Bato, balik kason yun ni Bato, bisag, no, isog sa Bato, talawan man ipulti man dagana. Pero katong dumadapig sa mga Duterte, mudagan yun siya makaabot sa plenary para makabuto siya. Katong uman, harangon yun kang di kabutar. Kaya katong may kalag naharang pas Bato, ato, yahay, sutulo siya po yung presidente. O niya naharang sa NBI, interview yun na to nga, kasi may waran kasi sa ICC, so... Nakalusot yun, unsa man giagian ni Bato, fire exit, dito agis fire exit, because anticipated niya, nga moagi sa mahigala dito sa, kanana ang normal yun agianan sa Senate day, sikop siya dayon. So kasabot si Bato, iyan ang anticipated, ari ka agis fire exit, para sa kabantay. Ang importante, makaabot ka sa plenary. Makaabot ka sa session hall. Mo importante. So katong taga-NBI, ila tong gigwardyahan na nitong Senate mahigalaga, civilian lang ko, taga-NBI. Pero kanina taga-NBI, in fairness, minaw pa na nato sila. Paminawan mo nato ni mga higala. Okay ra ni taga-NBI, kaya masuguan na sa gina sila. Pagka-plangkang pagka-istorya may gala, kaya taga-NBI, kasabot sa ko ng mga abogado ko na kasabot sa sila may maipit sa taning kalakihan, ha? Pero suguon sa ka mga kaigalaan, di ba lagi kakabalibad sa lagi, kaya mo man ang klasiyas, trabaho niyo, ubi first, sa ka anak. So in fairness, in taga-NBI, may galagi, sugo ro sa din sila. Kaya ilang tuyo ato, at suto, kasabot na to, daan day. Kamu na bahala niya, nga, kay very crucial gahapon, og dunay change of leadership, o ba? Unsa may implication ani sa impeachment? Unsa may mahitabo ani? Dako kayo ang implications mahigala kung kinsa ang Senate President. Lug ginukdanay kung taman sa ginhawa. Mura lagi nagdakop-dakop murag nagduwag tubig-tubig. Naingkamot si Bato nga makalusot. Unsa may kinahanglan itong pagkadaganan Bato day. Uya una-una o to labaw Bato dagan ito ka una-una ka gigukod ka Rottweiler si Ero. Ang una-una ni Bato ato nga mo dagan siya kusog dagan gyud bahalag kinaunsa number 1 makaabot siya sa session hall makabutar siya o makabutar siya dunay change of leadership. Kung dunay change of leadership protected siya. Ngano man under man sa Senate protective custody. Kay og dili ma-change ang leadership sa Senate mahigala awa og si Soto may Senate President i-turn over na sa NBI di aray di wala na yung Senate protective custody. So kadto si Bato una-hunaon ni Bato kinahanglan gukod dagan kayon muras Bato mahigalag nabalik na to yung subject sa unas PMA nga kwan escape and evasion kana bitaw dagan gyud ka mahigala nga di ka masakpan una-hunaon ni Bato labaw pag nanghuna-huna sa nay nigukod niya nga German Shepherd. Ang una-unaon ni Bato, number 1, kinahanglan yun mo, dagan yun ko nga makaabot ko sa session hall. Aron nga ma-change ang leadership. Nya, kung ma-change ang leadership na, protektado na siya sa Senate. Kay kung madakpan siya, delikado adto sa dahig. Limang kanak niya si Bato mahigala mga 64 years old na ni ron. Kaya ni-retire na gulo sa PNP. Pag-retire sa PNP, pila may edad mo retire ka, mga 56 years old ay. Nadugay-dugay na na-retire god niya na senador na. So senior citizen na pero dagan taman sa ginawa. Nagkanto po mga taga-NBI nga ni gukod po niya ang ila pong tumungat nga ilag yung gukuros ba itong madakpan yun. Kaya gisugo na sa sila mga higala. Labi pa taga-NBI mga batay, suko-suto ng ipakaon na bata. Maning kamot sab sila mga higala suko ni Bato mga higalaan. Number 1, kinahanglan maharang sa Bato. Mada si Bato sa dahig. Strong signal na nga ayaw mong sukol-sukol yun kay kaya mo na mong unsay mong gustong buhaton. Ika tulo o ika upat di na sa kabutar.
Di sa kabutar. So why change of leadership? Soto, gapon maglingkod taron. So, kaabot man ito mo itong katusutog na bulaga to, may ka bulaga to, hey, ano man kaabot man din hindi patangan ko naman tali dito. Nalipat siguro ng atang-atang dahil, dito man atang-atang sa Mindor. Dito man agis bato, may gala sa fire exit. Pero, ginukdanay ha, puting ginukdanay, may gala ka, pandol-pandol ko bato, mga sukit di paminaw. So, nakaabot dito gyud sa session hall. Pag abot sa session hall, na dito na mahigala kay kini yung taga NBI o di na sa sugo ra pud nilagay man ako giingon in fairness ng taga NBI mahigala igo ra pud sang gimanduan sugot na pud sugo kay OB first pa pud sila lagi kay buhon naon nimo kasabot sila mga abogado sa nang naa nagoy mga agents dili lawyers pero na kanang ilang mga leaders mga lawyers kasabot na di ka basta-basta musud ng Senate because kuha na siya kana na ang separate branch of government na. Ayaw pag-apil-apil, ikaw taga-executive department ka, ano mo adto magka sa legislative department. Ang kanang NBI mahigala, dili na sa under ka sa executive department, nga mo sud magka dito sa legislative department, sa may business mo dito. Unya sa may basis ninyo? On the basis sa ICC warrant? Kana mahigala, equivalent lagi ng why warrant. So inyong dakpon si Bato nga warrantless arrest. Kaya man na ma-recognize po sa Philippine Court. O kana mga taga-NBI kasabot sila ana, but suguan lang lagi. O suguon lang sa ka, nga ikaw taga-NBI ka musugod, magagsugo. Part ba na sa imong trabaho? Obey first before you complain. Ayaw complain, obey lang. Nya sabi pag ipakaon na mong daan, busog na mong daan. Ginugdanay, pag-abot dito sa plenary, pag-abot session hall, sus, nakaabot mas bato dito yun, wa na. Murag wa na. Kasabot na, suto wa na. Mao na ni. So, unsay ni tabo, pag ingon pa mahigala, pag-abot dito sa session hall, ingon si Peter Cayetano, naa nami number. Mao tingin nun day. Manifest, I would like to make a manifestation nga naa nami number 13. Mao naman na importante, number 13 naman. Sa moto nga, ingon si Joel Villanueva, Mr. President, akong ipadeklarar ang tanan nga mga positions vacant. Adiha na. Atong paminaw si Joel Villanueva day. Mo na nahitabo kagahapon. Adong anim sa Samantulong. Ato balikan to mahigala. Mo na ni nga nahitabo na gipadeclare nga vacant ang tanan nga mga positions kanio. Sige. Sige. Mr. President, may I be allowed to humbly move to declare all seats vacant, Mr. President? Tensyonado Tensyonadong sinit. What does the majority leader say? There is a motion to declare all positions vacant in the Senate. Mr. President, under our rules that takes precedence, we'll have to vote on it. We'll ask for a roll call vote for the motion of Senator Joel Villanueva. So a roll call vote is in order. The Secretary will conduct a roll call. Senator Francis Pangilinan is recognized. Before. Okay, pause. Because once we... Pause. Wala, kasabot na suto ani. Pagtanaw ni, abot ni bato. Wala, kasabot na siya, human ako ani. Muna ni. Basig niya itong yun, unsa mo magkabantay ng taga-NBI, gipabantay, gipakaon ng mamunihandaan. Nakaabot man yun. Pagkaabot nga na, dito sa bato, sukamod. Nga gipaningot may gala, gahangos. Pero nakaabot yung session hall. Pag abot ni bato session hall, sabot na suto ayay. Human ako. Kadtong tatong tuyo ato nga dakop dili ito kaabot session hall. Pag abot session hall, manifest kay Tano dayon, Your Honor, nanami 13, nanami number. May pag abot ni bato hap, manifest kay Tano nanami number. Mo to pag human ingon si Joel Villanueva, I humbly move to declare all positions vacant. Mo wa na si Suto kasabot na siya maon na gyud ni. Human tikaan na. Kenapa? Ato balikan Joel Villanueva dong. Abe. Human na si Peter ani mingon. Human na si Peter kay Tano may manifest nga naa nami number. Naa nami number 13. Sa pag-ingon ni Peter kay Tano naa nami number 13, gisumpay na dayon si Joel Villanueva mahigala. Okay, balik sige dong. Villanueva is recognized. Mr. President, may I be allowed
to humbly move to declare all seats vacant, Mr. President. What does the majority leader say? There is a motion to declare all positions vacant in the Senate. Mr. President, under our rules that takes precedence, we'll have to vote on it. We'll ask for a roll call vote for the motion of Senator Joel Villanueva. So a roll call vote is in order. The Secretary will conduct a roll call. Senator Francis Pangilinan is recognized before. Because once we start the vote, we cannot recognize yes, anyone. Mr. President. Just a clarification as to seats or positions. Are we speaking of all positions? The motion is all positions vacant by Which positions? Just for the record, Mr. President. All positions of the leadership. Okay. Thank Okay, you. Thank okay, you. pause. Ato i-explain ha. Nga naman ang importante man yung mahigalang change of leadership sa Senate. Nga ihay mahigalang pikas o pikas nga habig nga nung pertiman kadakong butang ni nila. Because, karon ang change of leadership, pulihan si Tito Soto, pulihan si Lacson as pro tempore leader, kisay puli si Ligarda na. Ang kuyaw ani ibalik si Marcolita as Blue Ribbon, Senate Blue Ribbon Committee Chairman, diha humantikaan yun. Mo na ni ang kwan. Kita mo sa mga implications ana. Change of leadership na. Change of leadership ang second in command mahigala si Loren Ligarda na dili na si Lacson. Ang pait ron change of leadership dito sa Senate Blue Ribbon Committee. Di kanti si Marcolita may makada. Tanaw na to ha. Wa pa manday, wa pa mano. Og ibalik si Marcolita diha kadtong 18 Marines. Mapaminaw gito. Og si Gutisa mapaminaw gito. Kadtong wa ipatawag ni Lacson, tawag to Marcolita. Diha na ang madugo ron. Ha? Kay mabalik flood control ani. Mura magni lihay na Lacson sa flood control project. Wa magani matiwas ng Senate Blue Ribbon Committee nga investigation. In fact, partial report na karon wa mamirma ang mga senador. Kinsa ra may namirma pitura, wa mo pirma tanan. Kay wa man mahuman inyang report. Si Marcolita may mutiwas ani. Ipatawag to balik. Di man niya ipatawag to 18 Marines. Delikado si Marcolita kung may mo puli. O bisikin sa lang ipuli diya. Kinsa may laing makapuli ka o dili si Marcolita. Patan-aw na ko mo si Marcolita siguro ibutang ni kay Tano ni day. Nag si Marcolita may ibutang malagmit na patawag to ang 18 Marines. Mao ni ang problema ron. Mo na nga kadtong kang bato gahapon nga dinaganay dakong butang to. Kinahanglan madakop kito sa bato. Masud to sa plano mabutang to sa dahig para di na maka kwan. Inana lang ng kang bato nga kwan gahapon. Murag hangos mahigala ang uban. Pero ang implication dako kayo because ang change of leadership nagpasabot na nga ang direksyon sa Senate under na sa direksyon mahigala karon ni Senator Alan Peter Cayetano o glabaw tanan ang Blue Ribbon. Dako ng butang ang Blue Ribbon ron. Kay ang style ni Lacson dili na mo style ni Marcolita. Straight to the point. Ha? So sige ning kuan ani. Pero gubuta in taon sa itong nasod mga higala Ginoo ko. Medyo pertig yung kuan no? Pertig yung gubuta in taon mga sukitig paminaw. So atong padayon si kuan sige balik to si Joel Villanueva, padayon ta sa kuan kini ni ang nahitabo kagahapon. Right. The Secretary will conduct a roll call vote. The motion is to declare all positions vacant. A vote in agreement is a yes, and a no for the other side. All positions Go vacant. ahead. Standby ha, gamay lang. Okay, gamay lang. Post names. So all positions vacant, meaning ang President, Senate President, ang pro tempore position, ang Senate Blue Ribbon Committee, importante kayo. Muna, all positions sa leadership, vacant. Diha na ang laay ron, kasamang ki. Ari ka sa mga habig ni, sa mga Duterte, diha ng Alegre. O ari ka habig mahigala sa kontra, diha ng laay.